Good morning, Siargao. Maradyo na buntag po kaninyong tanan. Maradyo na buntag sa tanang viewers, commenters, reactors nato. Nga padayon ang pagsuporta din na sa itong programa, Siargao TV News. Ano na sabta sa laing edisyon sa itong programa mga kaSiargao para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao sa probinsya Surigao del Norte sa rehiyon sa Caraga og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Good morning, maradyaw na buntag sa mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Del Carmen, General Luna, Burgos, Socorro og Pilar. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga nagkadaiyang probinsya nga maabot ni atong live stream karon ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og Dinagat Islands uban sa mga kasikbit nga mga probinsya. Good morning po, maradyaw na buntag kaninyong tanan. Maradyaw na buntag po sa tanan natong mga commenters. Good morning Kuya G, watching from Barangay Consolacion. Keep safe Siargao non. Ika na ka Sir Spino Mike. Maradyaw na buntag sa tanan Surigao non og sa imo Kuya G. Pakibati Bulido and Larase family of Higakit and Claver. Keep safe sa tanan. Mat salam. Gikan na ka Sir Jake Bulido. Salamat Sir Jake. Good morning Kuya G. Gikan na ka nga Takeshi Cortez Hong. Salamat po. Good morning. Good morning Siargao. Maradyo na buntag Kuya G. Happy Father's Day sa mga tatay kahapon na adlaw gikan dire sa La Paz, Iloilo City. God bless Kuya G. Gikan na ka Sir Edwin Solis Bocado. Salamat sir. Salamat. Magandang umaga po. Maradyo na buntag kaning din na sa tanang amahan, tatay, daddy, dad, papa. Happy Father's Day po kanin yung tanan. Maradyo na buntag Siargao, gikan na kan Sir Borja Ben. Salamat. Good morning sir. Maradyo na buntag. Dili ta maglangan mga kaSiargao, atong pagasayron karon ang kaimtang sa atong panahon mga kaSiargao. Pinaagi na ni Meno Mendoza sa DOST Pag-asa. Ilabi na kung aduna ba'y mga pag-ulan o aduna ba'y mga nagkadaiyang weather disturbances sa atong nasod Pilipinas o diri na sa isla sa Mindanao. Good morning Meno, good morning kanimo din na. Magandang umaga po. Para naman sa ating weather update ngayong araw po ng Lunes, June 21, 2021. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin nakakaapekto po ang ating southwest monsoon o habagat dito nga sa Luzon. At posible pa rin ang dulot nitong mga pag-ulan dito nga sa ilang bahagi ng Luzon at Kabisayaan. Samantala, ang ating namang binabantayang low pressure area ay tuluyan ang lumabas po ng Philippine Area of Responsibility kagabi po. Dito po sa Western Visayas, patuloy pa rin mararanasan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat pagkulog na dulot nga po ng ating habagat. Samantala, sa nalaming bahagi ng Kabisayaan, magiging maaliwalas ang ating panahon. May mga isolated thunderstorms pa rin tayong inaasahan. Ang ating temperatura naman, dito sa buong Kabisayaan, pinakamataas nating temperatura, posible pong umabot ng 32 degrees Celsius. Samantala, sa buong Mindanao, magiging maaliwalas panahon, maalinsangan, subalit posible pa rin na pagkakaroon ng mga panandaliang buhos ng ulan na dulot pa rin ng ating mga localized thunderstorms. Ang ating temperatura dito po sa Zamboanga at Cagayan de Oro ay maglaro naman sa pagitan ng 23 hanggang 33 degrees Celsius. Samantala dito naman sa Davao City ang ating temperatura maglaro sa pagitan ng 25 hanggang 33 degrees Celsius. At para po sa ating mga mangisdal, mga gamit naman na maliliit na sakyang pandagat, wala tayong nakataas ng gale warning sa kasalukuyan, kaya't ligtas pa rin sila makakapalaot sa mga baybahing dagat ng ating bansa. Ibang ingat nga lamang ating paalala dahil dito sa dulong Hilagang Luzon, gayon na rin dito sa kalurang baybahing dagat po ng Luzon, magiging katamtaman po hanggang sa maalon ng ating karagatan. Samantala sa nalabing mga baybahing dagat natin ay magiging namang banayad hanggang sa katamtaman po ang pag-alon. At ang ating araw po ay inaasahan sisikat sa ganap
na 5:28 ng umaga at muli po itong lulubog sa ganap na 6:28 naman ng hapon. Para po sa mga karagdagang impormasyon, mangyari lamang na mag-log on sa mga sumusunod sa ating Facebook and Twitter account, DST_Pag-asa, sa ating mga weather report sa YouTube, DST Pag-asa Weather Report, at sa ating pong website sa bagong.pagasa.dst.gov.ph. At yan po ang latest mula dito sa Forecasting Center ng Pag-asa DST. Muli isang magandang umaga ang inyong forecaster, Meno Mendoza. Good morning, Maradyo na buntag. Mga na ang latest updates nato karon mga kasyargaw sa kahimtang sa panahon. Kapaso kainit ang atong masinati mga kasyargaw tungod na sa walay ulan nga moabot dinhi na sa atong nasud Pilipinas mga kasyargaw. Maong ingat-ingat ilabi na ang mga adunay edad. Ingat po sa paggawa sa panimalay kaya sobra gayod ang kainit nga atong nasinati karon na mga panahon na mga kasyargaw. Bisan gideklara na sa DOST Pag-asa nga rainy days na apan ang kainit ang kapaso mga kasyargaw ana agi hapon. Salamat po. Good morning mga radyo na buntag. Kanin yung tanan. Di na ta maglangan mga kasyargaw. Pag-greet ko Kuya G, happy birthday kang Ryan kay Tuna gikan na ka Sir Borja Ben. Salamat po. Good morning mga radyo na buntag. Happy birthday kanimo din aray. Salamat. Samtang mga kasyargaw, di na ta maglangan. Ang pinakaunang bahin sa mga balita karon din na sa itong programa, Brigada Eskwela sa Kapulisan, gihimo sa San Nicolas High School sa Dapa. Brigada Eskwela ang usa sa mga aktibidad nga gipahigayon sa Dapa Municipal Police Station niadtong Sabado, June 19, 2021, alas 9 sa buntag sa pagpangulo ni Police Senior Master Sergeant Mark Leonard Yuncion, ilalom sa supervision ni Police Captain Arnold Nacor. Atol kini sa Barangay Anihan pinaagi na sa cleanup drive o Brigada Eskwela activity dito na sa San Nicolas High School uban sa mga magtutudlo ni ini nga gipanguluhan ni Mrs. Rolanda Luego, Acro Dapa Union Chapter, Peltals Dapa Chapter o KK Dapa members sa San Nicolas High School dito na sa Barangay 3 Dapa, Surigao del Norte. Kini nga aktibidad nagtumong nga ma-promote ang partnership sa mga magtutudlo mga kasyargaw o mga kabatan-unan sa komunidad nga mamahimong environment safe o hinlo ang eskwelahan mga kasyargaw. Mga latest updates karon sa maong mga kapulisan diri na sa tong isla sa Siargao. Good morning Kuya G, pa-shoutout po sa Pacanyor family, pa-shoutout na din yun na Mama Nilia Pacanyor ko sa Consuelo General Luna. Salamat Kuya G, kika na ka Sir Jimwell Mensola. Good morning Kuya G, pa-shoutout sa akong mga hato na nananggot sa lubi. Salamat po, kika na kang Ma'am Che Gabutero. Good morning Kuya G, watching from Calamba, Laguna. Pa-shoutout po ako sa family buo dyan sa Barangay Hubang, Dapa, Siargao Island, and God bless you. Ingat ka po, giganakan Sir Nixon Buo. Salamat sir, good morning, Maradyo na buntag. Kuya G, pag-greet ko sa ako mama og manghod na naadira sa General Luna o gilabi na sa ako mga kamag-anak, giganakan Ma'am Rizel sa Torre di Mapasok. Salamat ma'am, good morning. Good morning Kuya G, good morning, happy Monday everyone. Giganakan Ma'am Marisa Migulyas Gonzales. Salamat ma'am, good morning. Maradyo na buntag kanimo din na ma'am og salamat sa imong pagtutok dinhi na sa tong programa og kaninyo mga ka-Siargao. Salamat po maradyo na buntag sa tanan. Salamat po kaninyo tanan mga ka-Siargao. Samtang mga ka-Siargao sa laing bahin sa mga balita dinhi na sa tong programa Siargao TV News, Small Scale Fisheries Co-Management in the Philippines. Mao kana ang nahimong topic karon mga ka-Siargao sa atong segment nga isda sa Siargao TV o ang isdang Siargao noon atong hisgutan karon. Sipas kumukti uha na ato mapadanon ang karadyawan ng mga Siargao noon anak kapot nato na mga kalambusan timaan sa kadaog ng tagtanan.
pag-empower sa komunidad ang nahimong challenge karon ni Lito Mangkaw gikan sa Rare Philippines atol sa regional discussion ini sa SSF Guidelines Developing Guidance and Sharing Lessons on Co-Management in Asia ilalom sa Food and Agriculture Organization of the United Nations aron usab mga kasyargaw makabenepisyo sa management and decision making, creating incentives alang na sa mga compliance o regulations, samtang nasayran nga ang atong isla sa Siargao ug Bocas Grande Islands uban sa 30 kapin nga mga komunidad sa Pilipinas ug 7 ka mga nasod ang nag-implementar sa Fish Forever strategy aron na ma-address ang coastal overfishing pinagi na sa pag-empower sa communities through clear rights, strong governance, local leadership, o participatory management nga magprotektar sa mga essential fish habitat o pag-regulate sa fishing activities sa nagkataiyang lugar. Atong paminawon ang kung giunsa kini sa tinambak Camarines Sur o giunsa sab kini giimplementar sa Siargao o Bocas Grande Islands mga kasyargao. Atong paminawon ang mga tipik lamang sa maong mga pamahayag mga kasyargao. It's like what we emphasized earlier, in order that the management board or the management team has a guide in terms of implementing the co-management, a co-management plan was actually developed. We are proud that this is developed in participation with the local stakeholders in the area, and so the main components of the co-management plan are almost the same as what the first presenter actually presented. But we really emphasize here the design in terms of granting fishing privilege, especially to the local fishers in the area, which actually came from the 5 villages of Lamit Bay. And they also established rules in terms of fishing outside of these marine reserves as a way of incentivizing themselves and protecting the no-take areas or the marine reserves. So we see some successes in the implementation ng Tinambak, and we replicated the same in 40 plus countries all over the Philippines. And this time we used really emphasize the use of science. We look into the habitats, important habitats of the sites. For instance, this is in Siargao. This is in the eastern seaboard of the Philippines. We look at the species that the community wants to protect, and we modeled using science. We modeled them in terms of their connectivity using the hydrodynamic movements, and we use this decision in terms of defining or expanding existing marine reserves or establishing new ones, and later towards determining network of marine reserves. And aside from determining the exact locations of these reserves and their optimal sizes, we learned a lesson to actually streamline the process from a very small area, Lamit Bay before, as managed access plus reserve area. We just adopt the municipal waters as a de facto managed access plus reserve area. But again, looking into the design in terms of the uses, because like what I said earlier, there's so much uses of this area, and it is not just used for fishing. So in order to allocate the optimal uses of the sites, and so that other uses are not actually affected or affecting to the other use of the municipal waters, we conducted a full workshop, participatory designs to complete the zoning process. We include both the support of the regional partners, the national government agencies, and the province to help municipalities and cities arrive at the optimal designs of their municipal waters. And we are proud that in all of this process, from providing until the planning, until the launch of the implementation of the plan, all the stakeholders were Sipas tumong tinguha na ato mapadayon. Ang
Mao kato mga kasyargaw ang mga pamahayag, ang mga dugang na mga impormasyon para na sa gikaingon karon nga small scale fisheries co-management sa atong nasod Pilipinas o sa uban pang mga nasod gawas dinhi na sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Mga na ang latest nato nga updates, latest nato nga segment sa Isda sa Siargao TV o ang Isdang Siargao noon. Dali atong hisgutan karon mga kasyargaw. Salamat po, good morning Maradyo na buntag. Magandang umaga Kuya G, gikan na diri sa Baguio City, gikan na kan Sir William Alacres Sanico. Salamat sir. Good morning Sir G, God bless us all. Gikan na kan Sir Randy Archaga Santisas. Good morning Kuya G, gikan na kan Ma'am Marlene Buke, watching from Butuan City. Salamat Ma'am Maradyo na buntag kalimo din og sa tanan taga Butuan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Pasayan Farm sa Malimuno, giablihan giharas sa NPA, damios miabot sa 8.5 million. Banang mokabat sa 8.5 million pesos ang damyos human gipang ablihan sa mga rebelding New People's Army kon NPA ang water gate sa dito na sa Pasayan Farm mga kasyargaw, dito na sa Purok 1 Barangay Pili Lungsod sa Malimuno, Surigao del Norte kagahapon. Gipadayag ni Police Staff Sergeant Pablo Cabayes Jr. ang duty investigator sa Malimuno Municipal Police Station nga 5 matud pa ka mga nagpailang sakop sa sandatahang unit pampropaganda sa Guerrilla Front 16 Northeastern Mindanao Regional Committee ang miduol sa caretaker o gipatapok silang mga trabahante dito na sa maong Pasayan Farm, dito na sa Dayong Bahad nga walay mo palag mga kasyargaw sa maong ilang pagahimon. Dini nagipangablihan ang 5 sa 8 ka mga boxes sa sa maong farm mga kasyargaw nga dunay gilapadong 5 ka ektarya. Dugang pa ni Cabajes, dunay usa sa 8 ka mga boxes ang anihunon na tungod kay matured na ang mga pasayan. Kundi bana sa caretaker nga mokabat sa 2.5 million pesos ang kandidat. Unta kung na-harvest na ang maong mga pasayan. Giklaro usab ni Sergeant Cabajes nga walay gisulti ang caretaker nga nangayo og kwarta ang maong mga rebelde kinsa nagsugo pa sa mga taong nagpuyo palibot sa maong Pasayan Farm nga manguha na og mga pasayan kay ila na kini. Samtang dagan usab sa maong mga binuhi ang naanod padulong sa dagat hinuon walay taong gipasaktan o gipasakitan mga kasyargaw ang mga rebelde kinsa mibiya gilayon human sa ilang gihimong harassment mga kasyargaw dito na sa maong lungsod. Kuya, pa-shoutout kang Norma Edradan. Salamat pa Marlene Buke. Mga latest updates mga kasyargaw dito na sa Malimuno. May kantidad sa 8.5 million mga kasyargaw nga mga pasayan ang giharas o giablihan mga kasyargaw dito na sa Pili, Malimuno mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan o Maradyo na buntag sa tanan mga kasyargaw. Salamat po, good morning mga ko ng latest updates dito na sa maong kalungsuran mga kasyargaw. Samtang aduna tayo nakuha na impormasyon mga kasyargaw na adunay 5 ka miyembro sa NPA o 2 ka milisya ng bayan ang misurrender mga kasyargaw dito na sa Higakit mga kasyargaw kagahapong adlaw. Mga latest updates dito sa maong lungsod sa Higakit mga kasyargaw ang 5 o 2 ka milisya ng bayan nga o 5 ka NPA o 2 ka milisya ng bayan nga mi-surrender mga kasyargaw. Mga latest updates karon dito na sa maong mga kalungsuran. Salamat po, good morning sa atong mga viewers karon. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, kabataang makadagat o KK member sa Surigao City may pahigayon sa clean up drive o feeding program.
Niatong Sabado, June 19, 2021, mga kasyargaw, ang Sangguniang Kabataan sa Surigao City Federation, mga kasyargaw, sa pagpangulo ni Mara Adtuon, ang uban sa RMU 13 sa pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Mario Cristino Lucero, ang officer in charge sa maong kapulisan, Kamada o KK officers ilalom sa supervision ni Police Lieutenant Glenn Sampaga, mga kasyargaw, uban sa pakig-partnership ni ini sa Katadman o Barangay Katadman officials o Sangguniang Kabataan sa pagpangulo ni Rocky Lopez, mga kasyargaw, nga nagtumong nga mapalapad pa, mapakaila pa, mga kasyargaw, ang awareness sa maong mga katauhan, mga kasyargaw, sa mga advokasya sa kapulisan o mga kabataan, mga kasyargaw, o sa mga rights ni ini, mga kasyargaw, o mga katungod, mga kasyargaw, pinaagi na sa pagmugna sa healthier and more sustainable environment, mga kasyargaw, nga pagapuy-an sa mga katauhan, mga kasyargaw. Ang aktibidad gihimo, mga kasyargaw, dito na sa mga lugar og nag-apod-apod, mga kasyargaw, og mga pagkaon, mga kasyargaw, og mihimo sa clean up drive, mga kasyargaw, sa maong lugar, og mi-distribute usab sa mga leaflets, mga kasyargaw, mahitungod na sa mga marine life, anti-terrorism, og anti-illegal drugs sa maong munisipalidad o maong barangay, mga kasyargaw, sakop sa Surigao City, ilabi na kini ana-ana sa islands, mga kasyargaw. Mga na latest updates karon, mga kasyargaw, sa Surigao City. Maayong buntag, Kuya G, og ilabi na sa akong mga friends nila Arlene Chona Nene, Ami, Rosalinda Lucy Inday. God bless sa ato tanan. Di ka na ka Ma'am Rosana Petalio Pinera. Salamat, ma'am. Good morning. Maradyaw na buntag kanimo dira. Salamat, maradyaw na buntag, mga kasyargaw. Salamat, ma'am, sa imong pagsuporta din na sa atong programa, mga kasyargaw. Salamat po. Maayong buntag, mga kasyargaw. $16,000 vials sa bakuna, mga kasyargaw, may abot sa Caraga. Last June 15, 2021, mga kasyargaw, adlaw nga Martes ni aging nga simana, alas 7:17 sa buntag, laing Sinovac COVID-19 vaccine na usab ang nakuha sa Caraga region nga gipadala pinaagi na sa Bangkasi Airport, Butuan City, mga kasyargaw. Kinatibok ang 16,000 vaccine vials ang na-deliver na, mga kasyargaw, nga sumala pa mas papaspason ni ini ang pagpambakuna, mga kasyargaw, sa mga apektado sa COVID-19 na mga kalungsuran sakop sa Caraga region, mga kasyargaw. Mismong si Miss Eleanor Lacag, ang supply officer in charge, o Miss Ruchi Ramos, ang CHD Caraga pharmacist sa DOH Caraga, ang mihimo og assistance, mga kasyargaw, uban sa Food and Drug Administration Caraga, mga kasyargaw, sa pag-abot sa maong mga bakuna, mga kasyargaw, hangtod nga ma-deliver kini sa cold chain facility sa DOH Caraga nga nahimutang sa Duongan, Butuan City, mga kasyargaw. Gipangapod-apod na kini sa nagadaiyang munisipalidad, nagadaiyang probinsya sakop sa Caraga region, mga kasyargaw. Good morning, maradyo na buntag po kaninyong tanan. Hindi ka na kan Charles Ken Mantilla, why bosses? Yes, na-off na ko ang camera, ang akong mic. Charles, salamat, maradyo na buntag. O nibalik la, dayon, kay ako man nabantayan. Salamat po, good morning, maradyo na buntag kaninyong tanan. Salamat po sa inyong pagtutok, din na sa itong programa. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, ang atong COVID-19 update sa tibuok Caraga region.
ang atong Caraga Region mga kasyargaw. Aduna nay kinatibuk ang 19,405 mga kasyargaw nga total cases base na sa report sa DOH-CHD Caraga. 3,560 niini ang anaagi hapon sa isolation mga kasyargaw. Samtang 15,265 na ang naka-recover mga kasyargaw. Samtang 580 na ang mga nangamatay. Kagahapong adlaw nadugangan kini og 174 confirmed COVID-19 positive cases. 223 ang nadugang sa mga naka-recover, upat ang naitalang nangamatay mga kasyargaw. Sa Surigao del Norte, nadungagan og 3 sa Socorro, tig-usa sa Claver, Higakit, Mainit, Placer, Season, Taganaan. Samtang sa Surigao City, 6 sa gikan sa Barangay Taft, 4 sa Barangay Luna, 3 sa Barangay Washington, 2 sa Barangay Canlanipa, og tig-usa sa Ipel, Luna, og sa San Juan, mga kasyargaw. Mga latest updates nato karon sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Great ko lang Kuya G og Happy Father's Day sa akong tatay diha na sa Barangay Canlanipa, Surigao City. Salamat Sir William Alacre Sanito. Salamat Sir, good morning. Samtang atong paminahon mga kasyargaw ang pamahayag ni Pangulong Duterte kalabot na sa pagpangbakuna. Invite all our kababayans to be vaccinated at the earliest possible opportunity because this is the most, if not the only way, effective way to defeat COVID-19 pandemic. Let us all keep in mind that the vaccine will not only protect you from the virus, it will also protect your loved ones, especially the sick and elderly. Your participation in the Res Bakuna Kasangga ng Bida campaign is therefore key if we are to reopen our economy and reclaim our normal life. To the Filipino people, let me assure you that the government will continue to do its best to protect you until we overcome this health crisis together. Let us heal as one nation. Kapwa Pilipino, magpabakuna na po tayo. Mga kasyargaw, ang pamahayag ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte labi na sa pagdani niini sa pagpambakuna. Magpabakuna na kita mga kasyargaw. Wala may natala mga kasyargaw nga serious gayod na mga nangamatay tungod na sa mga vaccine. Mas mahadlok kina ang mga kasyargaw kung matakdan kita sa COVID-19. Salamat po, good morning, Maradyo na Buntag. Great ko lang Kuya G, Happy Father's Day. Salamat po, Happy Father's Day po sa tanang tatay. Salamat po sa inyong pag-amuma, paghigugma sa mga kabatanunan. Ilabi na sa nagkataiyang anak ninyo. Sir, Ma'am, Papa, Tatay, salamat, Maradyo na Buntag. Happy Father's Day. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, kapin 8 milyones ka tao na bakunahan na sa atong nasod Pilipinas. Miabot na sa kapin 8 ka milyon ang ihap sa mga nahatagan sa bakuna kontra COVID-19 sa atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw. Base sa datos gikan na sa National Vaccination Operations Center kon NVOC, migawas nga hangtod ni atong Hunyo 18 tuig 2021 niabot na sa 8,050,711 ka mga bakuna ang na-administer sa nagkalain-laing bahin sa atong nasod Pilipinas. Miabot sa 5,953,810 ang kinatibok ang ihap sa mga nahatagan na sa una nga dose sa bakuna o first dose niini. Sumala pa kang National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. Masingpiton pa nila ang National Vaccination Campaign sa gobyerno. Good morning, Maradyo na Buntag, Kuya G. Good morning, Siargao. Happy Monday, everyone. Ilabi na sa lungsod sa Dapa. Pa-shout out sa
Filicon sa barangay sa East Dapa. Gikanakan Sir Ruwen Kagas Salamingan. Salamat Sir Ruwen. Maradyaw na buntag kanimo dinaog. Salamat sa imong pagtutok, pagsuporta dinhi na sa atong programa. Salamat sir. Good morning. Maradyaw na buntag. Samtang sa balita nato sa sports karon mga kasyargaw, Milwaukee Bucks nakasulod na sa Eastern Conference Finals. Gipahapla sa Milwaukee Bucks ang Brooklyn Nets sa score nga 115-111 sa Game 7 sa ilang semifinal series mga kasyargaw. Tungod ni ini, miabanti na ang Bucks sa Eastern Conference Finals kung diin makaatubang ni ini ang makadaog sa laing serye mga kasyargaw tali na sa Atlanta Hawks o Philadelphia Sixers. Mga kasyargaw, may score si Giannis Antetokounmpo mga kasyargaw og 40 points para na sa Milwaukee Bucks nga nagdala sa ilang kadaugan paingon sa finals mga kasyargaw. Samtang si Kevin Durant nanguna sa Brooklyn Nets pinaagi na sa score nga 48 points mga kasyargaw. Sumala pa kang Antetokounmpo mga kasyargaw, ipangandaman na nila ang sunod nga serye sa Eastern Conference Finals mga kasyargaw para na makabot ang kampiyon nato. Mga na latest update sa sports nato karon mga kasyargaw. Good morning, maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Ang latest updates nato sa kaimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang nasod nato Pilipinas mga kasyargaw, aduna nay kinatibuk ang COVID-19 cases nga 1,359,015 kabuok. Kagahapong adlaw nadungagan kini og 5,803 mga kasyargaw. Maong ang active cases karon 57,679 na mga kasyargaw. Ang mga naka-recover 1,277,715 na. 23,621 ang mga nangamatay mga kasyargaw as of June 20, 2021 mga kasyargaw. Mga na latest updates karon sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning, Sir G. Pakibati sa nag-birthday today si Ma'am Analiza Antipasado. And pa-shoutout sa mga Escamillan and Boticario family. God bless you, sir. Keep safe. Di ka na kang Mariam o Ma'am Mariam Maria Bella Escamillan. Salamat, Ma'am. Maradyo na buntag og happy birthday kang Ma'am Analiza Antipasado. Salamat, Ma'am. Good morning. Maradyo na buntag po kaninyong tanan mga kasyargaw. Ilabi na sa inyong pagtutok po. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa itong programa. Salamat mga kasyargaw. Happy viewing po. Happy Monday po sa tanan. Morning Kuya G. Binabati ko ng Happy Father's Day lahat ng mga tatay sa San Benito. Lalo na kay tatay Pampilo, Komandante Morillo Family, Yoyo Montano Morillo. Salamat Ma'am Editha, Komandante Francisco. Salamat ma'am. Good morning, maradyo na buntago sa talang mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Salamat po kaninyong tanan. Happy Father's Day po sa talang tatay. Salamat po, maradyo na buntag mga kasyargao. Salamat sa inyong pagtutok. Dini na lamang ko kutob mga kasyargao hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa tong programa Siargao TV News. Pa-shoutout sa Salamingan Alba Cagas family. God bless you all. Ika na kan Sir Ruwen Cagas Salamingan. Salamat sir. Good morning. Good morning kaninyong tanan. Dini lamang kukutob mga kasyargao hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa tong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa ato nga mga nagkadaiyang kalungsuran nga sakop sa Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibok kalibutan. Good morning ilabi na sa Malimunog ika na ka Ma'am Ann Casera Malaga. Salamat ma'am. Good morning maradyaw na buntag kanimo din na. Kininyo nagalagad sa live stream karon Kuya Jim ingon kaninyong tanan mga kasyargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod.
Ingat Siargao, ingat Pilipinas, mayong buntag. Salamat sa tanan. God bless us all. Happy Monday to all of you mga ka-Siargao. #Siargao TV.